Hello guys, wajong adlaw na tong tanan guys, malagi na ako sa Jumidari og atang Osiris kay nay lakaw si Nicole sa Cebu City. Mambitan ni diha sa Germany, salamat. Pag-amping na. Hala na ana. So, matong adlaw, matong adlaw, kadlaw na tong tanan guys. Alas 3 pa. Awa pa yan, alas 3. So, ready di siya kay matunis siya sa Cebu. Magkatura ko isa. Amping og hampo. Salamat na ikaso ni Guaps Bitani. Ay lang? Kami? Isunod lagi na ka na, diha. Kana may mo isuot karon mo kuan kanya ug mo. Dagkit mo dala. Okay ra, nipis ra imong bag. Ayaw na ay, pati na. Nipis man pud ni God. Kitugno kay sa bus. Ganti. Pa. Kuyog ka? Prima. Katulog ko pa. Ngamping kay. Sinus. Muntag sayo pa ni sinus na. Hey guys, naanami na rin gaatang sa pag-amping dito na kay salamat ay kaso ni Guaps Bitani diha sa Germany. Kay bawo na ka Guaps, salamat kaso. Asa man ni? Mga bitay-bitay sa mga kuan nalari sa hagi tinda-tindahan. Tinda ta balik pohon guys sinag kuan ablis klase. Ya amping dito kay wala. Basig magkauban na mo ni Tita Gigi kay alas 3 ko na po sila mag-atang. Ano ba? Magwakwak ba? Libon. Do babaw. Wakwak. Sakto dayo yung klase ang mga bata gipanday na ang eskwelahan. Gi-timing pa na nila, hamahaman po na siya nag klase. Mubra man na niya putlo na yung mga kahoy. Init na. Morning guys, nag-hold pa na sa kamot kay wala man nag-iyang ati sa yuman niya to Cebu City. Importante si ating giadto, salamat day kaayo sa nagpaadto. Salamat kaadto mong Bitani. Didi mo kay wala inyong ate kay mga kuan ni sila guys, alas city mo kuan ni sila mo kaon yung mga alas 5 pa kapin mo kuan na matug man ta kog balik nga natug ko ka register kay alas 3 atang naman ni namata ko alas 2 ga karaw-karaw naman si Nicole naman ko makatug ja lugay pa ko nakatug kay wag nagkuan pa ko ni Cristel. Kit kay ni si KitKat kaya si Munmun kay dagko na sila hinay lang hinay mo didi si kuan Munmun ay Minmin si Munmun ang dali kayo makahurot wa man ni sila magilak hinuon nga na jo busog siguro ni kay kaon man daghan gabi nga man sa magdidi yung piyong
Hindi guys, kanang tabang lang tagampo guys nga katrabaho na si Nicole pohon. Kaluwas na ta sa kalisod. Kung mag-deliver si Papa Idi, gikan pa na siya sa trabaho. So assorted ni buko og mangga wali 15 150 na pa. 10 pesos per each. La Margie Abrion. Gahapon kay gipanghapit ra man nila diri las ba Marian ba asa ni Jade Hilo diha sa Cebu City. Kita mag-deliver sa siya. Kaya ang chatan nga padung na ka. Grabe jud ka. Init. Bula oy padapin na og kanang uban. Nagalaya na gahong uwak guys sa itong dito oh. Magsigid na kong balik niya guys para kung itanong niya. Grabe dito makalihok kay grabing kainit. Si Nicole day guys na gilakaw sa kuan. Nasa giyad to sa Cebu. Kani ako mga manok ko, maraming ka kuan, magsunod-sunod ug asa ka. Asa magagmay nga manok. Tit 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 tit. Ay, susino ko matumban ka. Asa na yung mga kauban? Hala, asa ra. Tik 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 tik. Uy, minusara naman lagi ka. Maghinahinay juga glakaw guys kay matumban mo kundi sila. Mga sara man nagduha. Tumban. Ay! Hello, away-awaya. Ikaw ba? Saan naman usa? Ha? Oh. Anong awayan na ninyo ng gagmay? Ayaw lagi! Stilan, oy! Dali, kamu duha ka mo patri. Kung di lagi mo ngaway, di mo mangaway ha, kay gagmay pa ni ha. Iluwi din gagmay pa ni. Survivor ba yan ning upa? Kamu ba kay oh, asa ba dong? Nakaw na sila, di mo ba na kay tuhakon raman mo. May nasamad na ka. So, di ka mga bumbil guys. Kanang shout out day ko ni Ma'am Idina Kanyeti. Kanang unsa ko niya sikreto kay isa ko ng bumbil. Di ko mo mamuwak. Wa mo ko'y sikreto niya mga bumbil. Ikaw naman bang painitan ra na nimo diha. Mamuwak ra na. Kay kuan kanang kinahanglan madun sila sa init nga lugar. Unja og mamuwak na. Yung wala po na siyang pangbalian o kuan ba. Napanguhaan na po mo ng mga nambuwa kay parang mo sa rinsing. Yung gaban katingan, kanina na ba, katingan na siya ba. Kay kuan mo na siya, malaya na niya, mo na siyang katingan. Pero nasa online guys, kanang ilan ng gisid ning liso. Kanina ni ba. Kay motorok na rin ko na. Ako kasuway po na ng motor pa ni jahang kuan. Grabe kainit. Grabe jud. Di pa ni maong inita kay muinit pa jud ni nagka Mayo. Kuan naman ron April 24. Matumban. Matumban lagi. Ginoo ko magsunod man. O, tanawa. Tumban na. Yan na guys, uning turok ng katuhang kundol guys. Ang seed.
Kasi hindi pa na matanong kay grabing kainit. Hindi aning gihumol ning kuan guys kay hara nang itanom na ani sa linsing na. Hindi ko i-seed nga ko ano. Kani mangingani ba? Okay. Tingin ko ano ba ipang tanong balik. Ay, ginoo ko ka. Sulod yung mga gagmay nga. Oh, na, tumba na. Hindi na po ko gisid nga kanino. Sili. Kay puhon mananam ko sa kaang. Iwan ako yung lugar diha guys kay puro kuan na. Gibangagan na guys nahuman na siya. Wapagamhang panday kay napay gibuhat. Oh, sunod-sunod lagi. Grabe inita. Kuan day tawag dani nang tuining comment unsa ko tawag dani. Kuan ni siya adilpa. Adilpa ang tawag dani nga buwak. Mamalang giputlan ng mubura kani kulay pink nga siya na. Hindi lagi mo kuyog. Balik. Balik. Dili na magkuyog dili sila upat oy. Dili. Dili na. Di mo kuan mo diha dali. Madlo tama tumban. Lasod dia sud. Sud sa sud lah, sud. Kau sud kau. Kau sud dito. Ay, mga laagan. Sige mo pangasog kaon ha. Tungtong mo diya. Sige, tungtong. Oh, labok. Oh, sige, labok. Sagbot diha oh. Labok. Dili na. Dili labok. Grabe bitaw inita makakuan. Grabe na. Anong sabong? Hindi sabong niya para sila sabong man. Sa kuwang na. Kanang gamay ba? Diritik. Tit. Oh, sana po tungtong diha. Tit. Dante. Grabe guys, kanang grabing kainit. Marag ka nang malipong bas kainit. Tang nagahang kuko guys. Bisid ka doon yung taas ng kuko. Dati, diri ka. Diya guys, kanang naragigilakaw si Nicole. Salamat kadyo ko ni Mambita ni dia sa Germany. Salamat kadyo ka nang makibawra mo guys ug kuan di sana mo i-mention dani sa among kuan ba
Kuhon na makaibawara mo. Lakaw ni Nicole. Padung na ko nupos Nicole muli kay nihapit man siya sa kuan. Sabi niya, hala, tulo na naman dito. Ano lagi sa ninyo? Oh. Usa ka manok asa. Tit. Tumba ni mo dagas mo tilo. Puro di ay. Ay, gatunod-tunod ay. Sige na gatunod-tunod. Sundag. Gawa pa dayon trabaho guys sa likod. Salamat kay kadto ni Mambi. Sa atubangan kay kuan kanang napay trabaho si Robin. Mga Lunes siguro sila mo trabaho. Di kay si Jabay ang isugo-uguan para deliver sa mga salamat kay sa mga ning palit sa iskindi na hurot nga iskindi guys na may mga puno na lang siguro to kabuo. So dako kado tabang din ni mamaligya taga iskindi kay kuan nakabayad ta sa atang kuryente. Oh, ni sunod na gud. Ta? Nayara kag gagmay guys oh. Hadlo kay sa tumban kay ra kag gagmay. Nilhig dali pa. Asag silig pa. Kaya may mga sagbot lagi dari oh. Diyan uli ra po dadun si Nicole guys na maabot na buto karon. Grabe wa tay mahimo aning init kay di ta makapananom. Seed na inang ko na itong mga seed. Mano ni manok buhian kay makakaon mo sila sa mga kuan ba. Oh, tuwa na nanungkong na oh. Ha? Kaya bang kainit dito sa likod. Murag ka sukaon tas init. Kanang lain ni hono nga series guys. Alas 4 naman uli na sa dajon. Tanawa ko no, bisan ni hono series. Guys, kinang balaya guys, okay, bato. Pero wag soda na kahoy. Muna igi, ha? Nana? Hallelujah. Saan yung kabagod man? Masa man dani mo? Lah, dagas danti. Oh, nagi gawas ganiha man, nang gibalik diha. Asa ni mo pasalubong? Yung ko ayo nagpasalubong kay matay kwarta. Wow, Jollibee. Dad. No ilang bud si hala. Danti yo. Sa kay tagay sa danti. Na ako di gisa rin kang dati. Mga na di kay pasalubong danti. Di ako kubra. Yun yung kubra gari ang buntag ba na ako. Tagaan ka ni atiwat lang. Salamat kay Kadyo Ma'am Bitani, salamat. Hindi ka di ka palit og spaghetti. Salamat Kadyo kay naipasalubong si Nicole gikan sa Cebu City. Salamat sa spaghetti o kuwang na naman ni og kuknak. Nagkadong aba oh. Isda day guys oh. So ano isang pampikason kay kuan kanang himuon hagbuwad. Pikason na itong idaan guys kay kung isang ihumol sa tubig dagat. Kay puhunog magpatrabaho ta natay ka sudan sa panday. Sudan po na to. Kay mahal kay kilos bulad ba ya? 180 mo siguro? 200? Sinta to mong gipalit ni Papa nga 1/4? 1/4 to niya pila ra ka buo. Pinikas.
Pila kilos isda ron? 250. Ang mahal naman, 250. Mahal man dyan na. Na may barato ron. Kut doon ni mo na tanang isda. Isa man, magunon ta? Ipod. Kanang dagko. I-marinate sa, pwede mo na siya i-marinate. Diya. Kung maarai. Libre ng bulad. Kasi tawag ang bulad na. Bulad, magugusaw na si pag-pandemic, daghang kay kubuad, kay si Papa Idi managat pa man to. Karon lisod na banagat kay ang panahon. Pirting nita. Tihon pa naman sa Prun sa naga ito yan man na balita nga nawa. Kuyo yang apo baranagat niya. Iya ipatulog ko sa iyang lulo. Sa kuan. Sa kaya asa to dapit oy Santander mong grudo siya ang asa to siya. Nakita ra. Pag mata niya kay siya nalay galutaw sa sakayan wala na yang lulo. Nagbata na naman. Patulog man siya. Pag mata niya kay Bisig na lun yung lulo. bro gi-atake ko niya nahulog baro na bata lang namin na rescue. Sa Santander sa Pasig di ito siya nagpalutaw-lutaw ang sakayan. Uy, mahiwa naman talaga.